Bueno, may buntag, may ngudto, may hapon, may gabi sa tibuok kalibutan sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet sama usab sa Facebook live kita karon sa Facebook live usab kita sa GSAT o ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists sa atong administrators Pastor Elder Roger Caderma ug usab sa atong extreme secretary Pastor Danielo Falmares ug usab kang Sir Almosera nga ato usab nga treasurer. Adlaw nga Huwebes, Pizza 13 sa September 2018. Bueno, ako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists, sa atong mga administrators, sa atong mga directors, o tanan lamang nga mga administrators na kalain-lain mission o conferences. Maayong hapon ka natong tanan, no? O tanan usab nato nga mga televiewers, sa mga radio listeners, o sa mga Facebook, o bisag unsa nga min sa social media nga makita ninyo ni kini mayong hapon kanatong tanan. Hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-ampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugma o panalangin. Among gikalipay ang paghimamat kanimo nini nga kahaponon samtang kami magtuon sa imong balang pulong, ikaw magatudlo, magapasabot, magapahulam sa kaalam nga nabatnan nimo nga ang maayong nga balita mahatag usab sa tibuok nga kalibutan. Salamat o Dios sa balang espiritu, salamat usab sa anak nga imong gipadala, amon gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Niya sa dinhi si Nis Onde, mayong hapon sa tanan, labi na kanimo pastor, nagsugod gyud mi ani nga programa diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Niya sa dinhi si Arceli Ramilia Quinto, si Masyo. Niya sa dinhi si Ray de Lima Locaberte, mayong hapon Pastor Chris, okay, watching from Hingoog City. Niya sa dinhi si Remrem Monteliano. Niya sa dinhi si Nina Salem Tampos. Ingon si Remrem Monteliano, mayong hapon Pastor, watching from Ormoc City. God bless Pastor. Bueno, niya kita to sa mugtong kinatay first caller atong dawaton ang una nato nga caller, may hapon first caller. Padayon. Hello, Pastor. Oh, padayon igsoon, palihog. Go ahead, live ka na. Go ahead. Hello. Okay, padayon igsoon. Pwede na, Pastor? Pwede na. Paminaw lang sa imong cellphone, ayaw paminaw sa imong TV o unsa nga paagi. Sa cellphone lang ka paminaw kay direct na siya. Sige, go ahead, palihog. Sige, Pastor. Ya, pwede na mga utanan eh? Pwede na. Okay, utanan unta sa akong mga kauban dire o unsa ko na to pagkasiguro nga ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Okay. So, Nabinsion ba daw sa Biblia nga Sabado ang ikapito? okay. So, mutubag na ko igsoon. Okay. Kung gusto ka og gitawag na tog word for word nga na-mention ang gitawag na tog 7th day of the week. Diri ka sa paraphrase sa gitawag na tog Tyndale edition, no? Living Bible sa Leviticus chapter 23 verse 3 ug 4. Kung gusto sad ka mabasa ang word for word nga Sabado, diri ka sa makatalimbanon nga Biblia nga IS Katoliko. Dagan ka igsoon dinhi sa Buhat kapitulo 13. Diya sa iyang kilid adunay mga komentaryo na ang word Sabado. O usab sa mayong balita adtong nailistahan sa mga pulon sa kilid sa likod na gibutang diha adlaw ipagpahulay Sabado ikapito nga adlaw sa semana naagyapon sa mayong balita. Actually ito yung perting daghanan bisag sa mga karaan nga Bible tong Latin Vulgata ang word dito nga Sabado napagi itch, no? Sabado. Okay? So ang word sad nga Saturday mabasa nimo sa Tyndale edition sa Luke chapter 4 verse 16. So actually, daghan nga mga Bible translation nga mabasa igsoon. Og ako moingon, wala naman nakig-contest ang mga kadagkuan sa Roman Catholic Church. Naranas mga gitawag nato og Catholic Faith Defender nga mapay pagtuon unya dili nila wala pa ka move on, no? Wala pa ka makadawat ng Sabado mong adlaw pagpahulay, daghang Catholic Faith ana nga wa pa naka-move on. Pero ang ilang mga kadagkuan aminar na. No? Amin na sila nga ang adlaw ipagpahulay Sabado. Mismo pa sa mga denominations, Baptist, Methodist, uban nga mga denomination nga dagko
nagangkon nga ang adlaw ipagpahulay mao gid ang Sabado. Kay ngani magud mga pinangga. Kung dili magud nila angkonon nga adlaw ipagpahulay mao ang Sabado, unsao man nila pag-angkon sa Domingo? Nahibaw ba na to nga dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 1 nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana, Mateo 28:1 nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana, Marcos 16:1 laktod sa 9 nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana, ug ang tibok nga kalibutan makatoliko man ka, maprotestante man ka, gisa ulog sa tibok kalibutan nga nabanhaw si Kristo sa adlong Domingo. Kabantay ka panahon gani sa Marso o Abril kanang gitawag natong Holy Week, di ba pagka Domingo magprosesyon alas 3 sa hapon tungod kay mao ni pagkabanhaw ni Jesus Christ Domingo. Now, sa wala pa ang Domingo, unsa man na siya? Di ba mauna ang Sabado? Now, aton i-check sa balaang kasulatan kung mao ba ang pagaskuan, pagkahaom niya na. Arita sa Lucas 23. Okay? Arita sa Lucas 23. Dini sa Lucas 23, adunay giingon diri. 54. Adlaw kato nga pangandam o nagsugod na ang adlaw ipagpahulay. So sa ato pa, sa di pa magsugod ang adlaw ipagpahulay mo ng adlaw pangandam. Unya, og misunod ang babay nga nanguyog kanila sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og giun sa paghiluna. Okay? Pagka bersikulo 1 sa kapitulo 24, mo hindi pagkabanhaw ni Jesus Christ. So sa ato pa, sa dili pa maabot ang Domingo, mo nang adlaw ipagpahulay. Unya, lisod man kayo nga gikan sa Domingo, sa di pan Domingo mo Biyernes ka, moagi magigag Sabado. So imo makitaan nga ang Domingo sa di pa Domingo mao ang Sabado ug di pa Sabado mao ang Biyernes. Ug ang Biyernes gitawag sa Lucas 23 og adlaw pangandam ug ang Sabado gitawag og adlaw ipagpahulay ug ang Domingo mo nang adlaw nga pagkabanhaw. Okay? Mo bitaw nga adunay mga pagtulunan sa mga Catholic defender mismo pas mga kaparian nga moingon sila nga ang adlaw pagpahulay gilangsang na siya. Kay ilang giangkon nga ang adlaw pagpahulay mao ang Sabado. Okay? Ngila lang nga, di lang sila anang Sabado, kay di gusto gisa sa Domingo. So, baga nga mga pagpamatuod, o dili na na-issue sa mga theologian karon, di na na-issue sa mga scholars karon nga ang adlaw Sabado, mao ang adlaw igpapahulay, ikapito nga adlaw sa semana. Balik ka ni Megzon. No, na kay follow up. Okay? Wala na kay follow up, Megzon? Okay, so ato makita igsoon ha, aminado na tanan ha, walay nagsupak ani nga mga dagko nga mga kadagkuan, mga bishop, cardinal, kapila pa niya na angkon ang word nga reverend, napagay most reverend, napagay pastor, overall pastor, napagay gitawag nato og overall nga elder, tanan sila nagangkon ang adlaw Sabado, Saturday sa in English. Ikapito nga adlaw sa semana, walay nagsupak niya na igsoon. No? Og daghan tag mabasa, gikan sa Lucas 4:16, buhat 17:2, buhat kapitulo 18, bersikulo 4. So, daghan salamat niya na igsoon. So, niya din si Janet Fabro Royal, mayong hapon, Pastor, and regards to all Fabro family in Iligan City, watching from Kuwait. Okay, mayong hapon diha sa Kuwait, no? Niya sa din si Arcely Ramilia Quinto Simasio, mayong hapon, Pastor Chris, and to all viewers in this program, God bless you all. Albert Masias, mayong hapon, Pastor, kanunay ming naglantaw diri sa Buanga, Sibugay, God bless. Arcely Ramilia Quinto Simasio, watching from Thailand, Pastor. Mayong hapon diya sa Thailand, no? Niya di sa din si Lindy Arellano Caduyak, good afternoon Pastor Chris, watching live from United Arab Emirates. Padayon sa pagwali, we support and pray for you. God bless us all. Niya sa din si Arnel Kabug, niya sa din si Lia Makabuhay Abalye, mayong hapon Pastor, malipayong kami nga naghulat sa imong programa kay makapaminaw na usab sa pulong sa Dios. Watching from Malaysia. God bless you always, Pastor. So, daghang salamat ana, Sister Leah, no? Salamat usab sa pakig-friend din sa ako sa Facebook, no? Naganatag mga friendship din sa Facebook, no? Kaya niya sa din si GR Grati, good afternoon, Pastor, watching from Makati City. Tagapaminaw since DXRG days. Tinod na igsoon way back 2005, dito to 2004, 2005, I think 2006, naatas DXRG ga live gyap gadawat gyapon tag live nga pangutana
wala pa'y Facebook niya ng panahon na o telephone ng atong gisaligan unya cellphone usab nga mga text questions, pero mas dili gid ka mas kwanto siya kanang dili gid ka ingon nga formal tong kay di man ta makita sa TV, pero mas bibusad to atong panahon na, no? Niya sa dinhi si Kabigkis Kapadiso Lanifi. Good noon, Pastor. God bless. Emmanuel Di Parini Oli. Gold Chloe Augusto Paghasian. Maayong hapon, Pastor Chris. Kingdom of Saudi Arabia. Bueno, ato sa ni siyang biyaan kay mo tubagtag mga pangutana diri. Gikan dinhi kang RMJ Rini Villanieras. Maayong hapon, Pastor Chris. Akong lang gusto i-clarify, Pastor, kung okay ra ba mulitok sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa katapusan sa pag-ampo. Okay ra ba kuno mulitok? Okay, igsuon sa panahon sa bautismo. Wala gitudlo sa Biblia, igsuon nga. Panahon sa pagpangaon, mo ni ilitok nga tulugid ka ngalan. Sa panahon sa pagkatulog, mo gini ilitok. Naaghatag o example ang Bible sa panahon sa bautismo. Ug mao nang sa Mateo 28:19, mao ni ang paggagamit nga inighuman sa pag-ampo, amo ning gitawag og ilitok ang Amahan, Anak ug Espiritu. Dili ni siya panahon sa pag-ampo sa worship, sulod sa iglesia, panahon sa Sabado, unsa ba nga bisag wa nagbautismo, ilitok ang word nga Amahan namo, amo ning gipangayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Wala na gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia sa panahon sa bautismo. Og basahon nako unsay nakalati dinhi sa panahon sa bautismo. Mateo 28 bersikulo 19, busa pang lakaw kamo. Og himuan ninyong tinun-an ang tanan nga kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. So mao ni ang gigamit sa mga Seventh-day Adventist. Gamito na mo ng tulo ka ngalan sa panahon sa pagbautismo igsuon. Pero sa panahon nga gitawag nato og pag-worship, dili nimo usahon sa usa ka sentence kana mga pangalan kay naghatag man si Jesus Christ example dinhi sa Mateo 6, no? Magampo kamo sama niini Amahan namo, o 6:9, naakas mga langit. So sa ato pa i-address nimo ang imong mga pangaliyupo ngadto sa Amahan, okay? Unya mangayo ka sa kabubuton sa Espiritu Santo ug imong tapuson sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus Christ. So kaning tulo ka ngalan igsuon gamito na sa panahon sa bautismo. Wala na gamita sa panahon sa worship, wala gamita sa panahon sa adlaw pagpahulay. Sa panahon sa bautismo, pwede na siya. Okay? Niya sad si Jisa Baron Algora, good PM Pastor, mangutana ko kinsa man ngalan ang nakaregister sa Exchange Commission sa Seventh-day Adventist Church. Actually, igsoon, wala girehistro ang ngalan Seventh-day Adventist Church igsoon. Ang nakarehistro mo ni, parang nitan, dili ko nasakop sa gitawag natog NCMC, kung North Central Mindanao Conference. Ang nakarehistro mo, North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist. So, ang nakarehistro is North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist. Meaning, ang tag-iya, or ang nagparehistro ni ngalan mo ang Seventh-day Adventist. Mo gyapon sige tawag nato og South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. Bueno ato sang kuanong kinatay caller. Okay, dawaton nato ang ikaduha nga caller. Go ahead. Katong ganina? Okay, nibalik tong ganina. Sige, go ahead, Igson. Padayon, Igson, sa imong nga pangutana. Hello, hello. Go ahead, palihog. Pwede na, Pastor? Pwede na kayo. So, sa may mong pangutana, Igson? Kaya pangutana sa mga kauban diri ang anong bawal daw ang baboy o ang mga dinuguan o kining mga seafoods? Dili man tanan seafoods ang gibawal, Igson. Ang ginabawal sa gitawag natong seafoods, naay nakalati din is balaan nga kasulatan nga angay nato nga tagdon. Dili man ang Seventh-day Adventist mo nagbawal nini, kundili ang balaang kasulatan man ang nagbawal nini. Ang giingon dinhi sa gitawag nato og mahitungod sa isda, okay? Arites isda, dagan tas Deuteronomy 14, okay? Mahitungod sa gitawag nato og isda. Sa bersikulo 9 ningon, sa tanan nga anaa sa tubig, kini pagakanon ninyo ang tanan nga adunay kapay ug himbis, pagakanon ninyo. So ang gitugot sa Biblia nga makaon ang isda katong adunay kapay ug adunay himbis. Ang dili makaon sa bersikulo 10 ningon,
og ang bisan unsa nga walay kapay og himbis dili kamo magakaon mahugaw kini alang kaninyo. Pananglitan, pantat kabalo bitang ang pantat is wala siya himbis pero dunay kapay dili na siya makaon. For example, gitawag nato og kasili ng halas diya sa tubig, no? Walay himbis gyapon na siya. Alimango, okay, gitawag nato og nay mga puntong nay himbis pero wala sad siya gitawag nato og kapay. Now, matingala ka ngano ang siyensya ni kuyog man sa Biblia nga ang gibawal sa balaang kasulatan nakaplagan sa siyensya nga mga kuan sila mga gitawag nato og kumakaon sa mga hugaw diya sa dagat, okay? Mga waste diya sa dagat sila gakaon, no? Pero kung itong mga hinlo igsoon nga, doon kapay na himbis, matingala ka nga sila, mga hinlo gid sila nga klase nga mga isda. So, ang siyensya, ning kuyod sa balaang kasulatan, nga, dili angay pagakanon ka ng mga butanga, no? Kasagaran biya sa mga mudeklarar o grade 9, makadaot nga mga isda igsoon, katong mga walay kapay o walay himbis, di ba? So, mao na ang gisgutan sa balaang kasulatan. So, dili ang Seventh-day Adventist. So, mahitungod to sa baboy, dili gyapon sa gitawag nato og Leviticus 11. Wala man ni siya mawala ning Old Testament igsoon. Tawo may nagtawag aning old pero wa may word nga old diri nga nag-refer sa Genesis ngadto sa Malakay. Dinhi sa 11:7 nagingon siya dinhi, no? 11 chapter 11 verse 7, ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Okay? So, ang Biblia mo'y nagdeklara igsoon nga kining mga butanga mahugaw ni. So, dili ang Adventist mo'y nagdeklarar hana. So, sa ato pa, walay mawala sa Seventh-day Adventist. Nga, gani ang Seventh-day Adventist igsoon, nagapahibalo ni nga tanan nga dili maayo ni siya gitawag nato alang sa iyang mga katawhan. No? Kung mayroon ka, mahitungod usab sa gitawag nato og dugo, nasa dini igsoon sa Leviticus 17 o dini sa Buhat Kapitulo 15 nga matod pas 15 dinhi sa 29 sa buhat nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Dios og ang dugo. So apil ang dugo igsuon dili ipakaon. So sundod lang kung gusto ta mo sunod sa Dios. Kay kaning pulong kaning Biblia igsuon pulong ni sa Dios. Og dili mingon ang Dios nga kiniya para na sa mga Hudiyo nya kani dili sa mga Hudiyo. Unsa man di aning pulong ato lang ning pili-pilion. Unya ang 10 Commandments gihatag dito sa mga Hudiyo. Unya unsay ibot pasabot kung pag-ingon sa 10 Commandments di ka magpatay, kita nga mga dili Hudiyo mo patay ta. So sa samang paagi igsoon kining gitawag nato og mga gidili sa balaang kasulatan. Apil kita niini kay ngano si Pablo nagingon sa ikadahong Timoteo 3:16 nga ang tibok nga kasulatan gitugas sa Dios ngadto sa tao may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, magbatutot sa magkamatarong aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang butang. Okay, balik kanimo igsoon kung ano na kay follow up. Padayon igsoon, follow up. Murag nawala na atong mangutanahay. So niya dinhi si Joel Ompok, niya sab dinhi si Margie Dawal ato sa ning ikuan. Okay. Daghan salamat niya na. Murag nakuan siya, naghang siya. No? Ang ako nga, kita na tawag na itong computer. Anyway, mobalik na ron tuntod. So, nga na igsoon, ay mo makitaan nga, wala mo usab ang Ginoo ha. Unya, naiubang gaunahuna nga ang Biblia kuno sa New Testament gihinluan ako no ang baboy pangutana unsa may gihinlo dugo ni Kristo unsa ibot pasabot ang dugo ni Kristo nahimo na kayong pobre kaayo karon kay nganuman para na sa baboy igsuon ingani igsuon mga nga ang gitawag nato og balaang kasulatan gituga sa Dios unya ang Dios walay pagkausab sukad pa kaniadto og hantod karon. Bueno, balik ta sa mga questions diri. Okay, dinhi sa kang Jessa Baron Algora, no, katong iyang gipangutana nga naka-register ba ang ngalan Seventh-day Adventist. Ang naka-register is North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist. Kung sa Union usab, South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. So mo na ang naka-rehistro dito igsoon, dili gyud ang gitawag nato nga para sa ubang mga offshoot nga ilang girehistro Seventh-day Adventist Church Incorporated. Asa man inyo gipailalom ang iglesia sa gobyerno o sa langit. Okay?
So, ang imong iparehistro igsoon ang South Philippine Union Conference ang tag-iya mo ang Seventh-day Adventist. Kay ang Seventh-day Adventist igsoon naa na rehistro sa langit daan. Okay? Unya din imo ipailalom ka ng mga butang nga yes langit ipailalom ni mas gobyerno. Ang imo ipailalom kung nabahin mas teritoryo North Central Mineral Conference of Seventh-day Adventist. Kalaing gid paminawon nga Seventh-day Adventist Church Incorporated. Giparehistro na para ng mga 6040 na rehistro sa corporation incorporated. Reform na rehistro sa corporation incorporated yapon. So imo makita ingana lang ka gitawag nato ka simple igsuon. So daghan salamat yan na igsuon Jisa. Dirita kang gitawag nato W. Wright Las Marias Fabro. Good evening Pastor, sala ba ang pagsuot og mga mahalalon nga alahas? Pwede ko mangayo og mga verse kay akong i-share sa akong asawa. Salamat Pastor, may God bless you more. Okay? So, daghang salamat na igsoon. Atong tagaan o pagtagad kini. Unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 9 o 10. Doon gipahayag ang balaang kasulatan din. Bino, natay caller, atong dawaton sa ang atong caller. Caller, go ahead, palihog. Balik, caller. Hello. Hello, go ahead, palihog. Padayon, Igsoon. Live ka na karon. Hello. Padayon. Hello. Go ahead, palihog. Live na ka, Igsoon. Pastor, mangutala lang ko, Pastor. Mangutala lang ko. Mayong hapon, Pastor. Maying hapon usab kanimo. Ang akong pangutala, kaning giingon sa Biblia nila na Jehovah, kinsa pa ni Pastor, ang amahan mo ang anak. Okay. Ang kanang word nga Jehovah nga imong nabasa sa balaang kasulatan, diha nimo na mabasa sa Old Testament. Walay word nga Jehovah sa New Testament. Ang word nga Jehovah gikan na sa original nga pinulungan sa Hebrew nga Yud-He Vav-He. Lalisunon ng word nga vow or wow. Muna nga usahay doon theologian nga moingon nga YHWH, ang uban mo YHVH, no? So, walay gitawag nag-tetragrammaton. Walay tetragrammaton sa New Testament igsoon. Nahitabo lang mga Jehovah's Witnesses ilang gistrikang ang New Testament gidungagan nila, so nakakamitar sila og pagdugang sa Biblia. Now mahitungod sa word nga Jehovah, granted nga mao na ang imong pangunahuna nga mao na tetragrammaton. Ang word nga Jehovah igsoon pwede depende sa context. Adunay mga panahon nga nag-refer na sa Dios Amahan, naasay panahon nga nag-refer sa Dios Anak. Nasay panahon igsuon nga na-refer sa duha, sa Amahan ug sa Anak. Okay? Muhatag tayong example. Isaiah Kapitulo 44, versikulo 6. Okay? Atong tanaw na. Balaang kasulatan. 44, versikulo 6. Ano na gipahayag diri? Ngayon, mao kini ang giingon ni Jehovah, ang hari sa Israel. Kama, og ang iyang manunubos si Jehovah sa mga panon. So, imo makita duha kay Jehovah. Di man tak makaingon nga usara na siya. Kay naa may word og ang iyang. Kanang word og ang iyang nakapabulag na sa duha ka butang. Usbong ko sa magbasa. Mao kini ang giingon ni Jehovah, ang hari sa Israel. Og ang iyang manunubos si Jehovah sa mga panon. Kinsa man ning Jehovah nga gitawag nga hari sa Israel, og ang iyang manunubos si Jehovah sa panon. So imo makita adunay duha kay Jehovah diri. Okay? Una na siya nga punto igsoon. Ikaduha nga punto mo ni. Kining giingon din hisab sa gitawag natog Exodus Kapitulo 3 versikulo 14 ngadto sa 15. Og mitubag ang Dios kang Moises. Ako man mao ako og miingon siya, mao kini ang igaingon ko sa mga anak sa Israel, ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Ug labot pa miingon ang Dios kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, si Jehovah ang Dios sa inyong mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob, nagsugo kanako nganhi kaninyo. So imo makita dinhi nga dinhi sa verse 14 nag-ingon I am that I am. Gikan sa Hebrew word nga iye, asher iye. Pag-abot din sa verse 15, ga-identify siya nga siya ang tetragrammaton o YHWH or Jehovah.
Pero makita nimo nga pag-abot sa New Testament, sa dihang si Jesus Christ nagpakatao na og sa Mateo 1:21 ginganlan siya Jesus. Imo makit-an nga siya kato ang gitawag og I am. O ako, mao ako. Okay, aton tong kunang tan-awon igsoon ang gitawag na to Juan 8:58. Okay? Aton tan-awon ang balang kasulatan. Juan 8 versikulo 58. Mo ni gipahayag sa balaan nga kasulatan. Ingon siya dinhi. Si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. Greek word ana igsoon is ego eimi. O kanang word nga ego eimi, matod sa mga theologian igsoon, that is equivalent word sa Hebrew word nga gitawag natong asher I am, that I am. So imo makita nga katong the great I am sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 14-15 nga naging istorya ni Moses, mao kato si Jesus Christ pag-abot sa New Testament. Kay mismo pag gani sa wala pa si Moses, diha na si Jesus Christ naging-istorya pa kang Abraham. Mo magani dinhi nga 8:58. Si Jesus miingon kanila sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. So imo makita ang word nga Jehovah kaniadto sa Old Testament giganlan sa New Testament og Jesus Christ. Pero aduna sa word nga Jehovah igsoon nga naga-refer sa amahan. Pero kasagraan gyud mo makita sa Old Testament igsoon mauna si Jesus Christ, no? Kaya nga amahan baya sumala sa Isaiah 59:2 mao baya ang agrabyado. Nabulag nga ato relasyon sa amahan ngadto sa tao tungod sa sala. Si Jesus Christ may come into the rescue. Migunit sa kamot sa amahan, migunit sa usa ka kamot sa tao aron idugtong. So ang naistorya ni Moses sa Old Testament mausab si Jesus Christ. Okay, balik kanimo igsoon. Padayon. Follow up. Salamat po, salamat. Okay, dagan salamat no. Kung wala na kay pangutana. Kung wala na kay pangutana, say okay, dagan salamat sa imo nga pagpanawag. Na kung dungagan ato tong nga mga punto igsoon aron ato matagaan og pagtagad kana siya nga punto. Pananglitan kining sa Isaiah kapitulo 40 versikulo 3 nagingon. Okay? Basahan na to. Ang tingog, okay? Ang tingog sa usa nga nagasinggit, andaman ninyo sa kamingawan, okay? Ang dalan ni Jehova. Okay? Dandawang kuno sa kamingawan ang dalan ni Jehova. Himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Now, kini siya natuman sa panahon didto ni Juan Bautista. Og iyang nakita si Jesus Christ. Og si Juan Bautista mo'y nag-andam sa dalan ni Jesus Christ nga dinhi sa Old Testament gitawag og Jehova. Atong basahon, Mateo kapitulo 3 bersikulo 3. Niya ang gipahayag sa balaang kasulatan. Okay? 3:3 sa Mateo. Nagingon, kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaias. Kato atong ibasa ganina, Isaiah 40 versikulo 3. Okay? Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaias sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diha sa kamingawan, diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Og gi-refer ka na dinhi kang Juan Bautista ngadto kang Jesus Christ. Kung dagan ka si Isaiah 40 versikulo 3, gi-refer kang Jehova. So imo makita nga ang Jehova sa Isaiah 40 versikulo 6 nga gitawag Jehova mao si Jesus Christ sa Mateo kapitulo 3 versikulo 3. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion, bobalik kita karon tuntun aya paghawa. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan unang-unang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak ana halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ko pastor kahadlok. Unya pagbasol kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presohan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampuna ko sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa
kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nag-desisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay na dinhi ko sa Adventista kaysa didto, kay kung didto manggod ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, na dili lang ko tigpaminaw, kinahanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapukon ako ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Bueno, mibalik kita. Pastor, mangutana ko unsa di ay pagsabot sa pagtulunan about sa Calvinism. Bueno, ato sang bugtuon kay natoy caller. Caller, go ahead. Pasok. Padayon zone. Okay, alive ka na kay Igson. Padayon. Okay. Hello? Okay, go ahead, palihog. Kanang nakoy pangutan na pastor, may tungod aning kwan ba sa ining kay tao. Mahitungod sa? May tungod aning kwan sila sa pagkamatay nila sa Rubaw, kining sila sa Rugang dato. Okay, unsa may mo pangutana diya sa Lucas? Kay naamang ko ko'y kasiri nga kanang kwan ba, kining lahi nga pagtulunan, ako Adventist ko niya bago pa. Nga kita nagtuman ta nga ang ini kabanhaw niya na ining pagbalik. Okay? Sila kay lahiman ini kamatay ampuan kay parang kalagwa to dahil sa langit unya mutukma man diri sa Lucas 16. Lucas 16. Yeah, Lucas 16 nga. 19 nga 31. Okay. Pero nakakita ni Abraham. Nga dito naman to sa langit. Okay. So, saman mo tubag na ko Igson? Okay. Sige. Kini siya Igson, usan ni siya gitawag nato ka parabulo. Abi nimo sa mga figure of speech na daghan ay simile, na personification, na gitawag nato Igson og parables, no? Ang parabulo Igson dili na siya tinuod nga nahitabo. For example, parabulo sa lost coin. Tinuod ba na ang gitawag natong lost coin? Okay? Parabulo of the lost sheep. Tinuod ba na siya nga nag-refer sa gitawag nato og tao? Wala dili ang parabulo Igson dili na siya tinuod nga nahitabo apan usa na siya ka parables nga kakuhaan og leksyon. Og mahitungod sa gitawag natong pagtulunan sa mga theologian sa tibuok nga kalibutan. Dili ang theology naghimo og fundamental beliefs or doctrina out of parables. Kay maulaw sila. Imuon ni muning literal ang parabulo, gitawagan ni siya parabulo kay wa ni siya nahitabo sukad, no? Aton saysayon nato kung nahitabo ba gini siya. Paminaw ha niya. Sugod tas 19 sa Lucas 16. Og diay usa ka taong dato nga nagsapot og purpura og lino manipis nga nagkaon nga sa makabubuhong nga pagkaon sa matag adlaw. So, dato lagi gwapo pagkaon. 20. Ug sa guwa sa iyang pultahan gipanlubog ang usa ka taong kabus nga ginganlag sila sa ro nga nalukop sa kabahong. Okay? Bandiyo no, o gipangandoy nila sa ro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa taong dato. Kanilandaan Igsoon, di na ka makatuo, kaya walay taong dato gusto igsuon nga adunay tao des ilamom sa lamisa, samtang magkaon ang dato, na taos ilalom sa lamisa, unya mahulog ang mumo iyang kaunon, kinsa may dato ganahan ana. Di magay taganahan mo kaon igsuon kung nay daghang mananap sa ilalom kay, mas kay ang word nga kaon is fellowship, di ba? Unya daghang mga disturbance. So imo makita, kinilandaan, di na matiutuan, kay hinon, parabulo man siya. Next. Og labot pa ang iro na nagpanuol kaniya og ilang gitilapan ang iyang kabahong.
Oh, ikaw dato, gwapo kay ka, balay, gwapo imong lamisa, napay tao ilalom sa lamisa, o napagay iro nga nagsigig pilap sa samad sa mao nga Lazaro. Ima makita nga, usa lang ni siya ka parabulo. Dili pwede nga maghimo tag doktrina, kwao nato sa word nga parabulo. Next. Ug ang taong kabus na matay o gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Di gyapon ni siya mahitabo nga tinuod. Kaya nga naman, ang tao nga kabus nga mao si Lazaro namatay. Unya gibutang diha sa sabakan ni Abraham. Pangutana mo ni, ibutang sa sabakan ni Abraham. Adapit ang sabakan ni Abraham. Mag-unsa siya sa sabakan ni Abraham. Magsigilan siya pauraray dito sa sabakan ni Abraham. O kung tanan nga mga matarong nga matay, diha permi sa sabakan ni Abraham, mura na si Abraham og Buddha, nga pertindaghanas mga bata iyang gisabak. Dili ni siya literal igsoon. Sumpayan tas magbasa. O niya, ang taong dato na matake. 23, og dito sa Hadis, naganto siya sa mga kasakit. Giyahat niya ang iyang mga mata, og iyang nakita si Abraham dito sa layo, og si Lazaro diha sa iyang sabakan. So ang dato na matay man sad, nakita niya dito sa unahan, si Abraham og si Lazaro. Okay? Okay, og siya misinggit nga nag-ingon, amahan kong Abraham, kaluy-in taon ako og sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila kay aniya ako sa kasakit dinhi niining nagadilaab nga kalayo. Literal ba ni? Kung literal ni Igsoon, minito si Abraham, si Lazaro to akang Abraham, ug si Abraham tas langit. Nga ang datong dautan to asa impyerno kay kalayo man, init man. Unya ningon siya nga amahan. Palihog ka nang ituslob ang tudlo ni Lazaro, unya ibutang sa ako nga dila, yawat ra mabugnawan. Kung literal ni siya, na unsa may ibot pasabot na ang impyerno ug ang langit nagtapad ra. Kaysa nang ka, ngalan di magtapad nga niingon gud si kining dato nga si Lazaro ipadunol iyang kamot nga nay tubig inya ibutan sa iyang dila aron mabugnawan. Unsa man gatapad ra ay unsa man nag-ulang lamisa ray nag-ulang. Unsa may nag-ulang ana dingding ang nag-ulang kay ipatunol la ang dili ni siya literal igsoon. Mao mga ni problema kung adunay mga tao nga magpamatuod nga kini usa ka tinuod na impyerno na magproblema na. Kaya nga naman, dili mo silang doktrina. Catholic o Protestant igsoon ang pagtulunan ang impyerno og langit naglagyo ra. Walay Katoliko, walay Protestante mingon nga ang langit ug impyerno nagtapad. Wala. Ang Catholic mingon nga ang impyerno, ubang Catholic mingon nga nasa ilawom sa yuta, ang uban nasa space, unya ang langit layo ra kaayo. So meaning to say, kung imo ni siyang iliteral, dili mo haom sa realidad. So imo makita nga kini siya usa ka parabulo ug walay parabulo tinuod. Kung dili kakwaan lag leksyon alang kanato karon. Unsa may leksyon makuha diri? Nga dili ka makagarantiya madato man kanini nga kalibutan, di ka kapanghinambog. Kaya dunay posibilidad nga didto ra gyapon ka sangko dito sa impyerno sama sad sa uban. Unya kung ikaw kabus ayalan sa kadiskuryo nga naman ni paglaom sa imo ang langit nimo didto ang paglaom. So ingana ang mensahe igsoon dili pwede nga sa mga sharing gamiton nimo ang word nga parabulo og ipamatuod nga adunay impyerno. Na kung mapamatuod ka na impyerno base sa Lucas 16 na mapamatuod sa gyud ka nga ang langit ug impyerno nagtapad ra, of which ang imong relihiyon o imong simbahan nga imong gipasakupan dili mo laban sa imong pangatarungan. Balik kanimo igsoon. Kung aduna kay follow-up. Okay? Wala kay follow-up igsoon, daghang salamat. Or pwede sa ka mangutana og lahit na sa nga pangutana. Niya din si Kian Ki Serrano, niya sab din si Jemrod Canoy, niya sab din si Marilo Tibas Dantes, niya sab din si Margie Dawal, niya sab din si Kibi Feveris, PV0 Panther Frederick Simasio, niya sab din si Marjan Pinkian Malon, alright. Niya din si Jennifer Daob, okay? O niya din si Natanya Bulo, okay? Niya sa din si Art James Orion, okay? Ningon sa din ang ilang manggod rason pastor kay wala daw mabasa nga ang apostoles wala daw gisugo og walay mabasa nga naglihimo sa pagbalaan sa adlaw Sabado. Sa adlaw Domingo daw kay nagtapok-tapok og nagtipik-tipik sa tinapay og si Pablo nang uligtas sa adlaw nga Domingo.
So, muni ang follow-up ganina sa akong tubag. Na ang punto nini, nag-ingon siya nga wala ko na mabasa nga gisugo ang adlaw ipagpahulay unya wa sad kuno nagbalaan. Okay, atong ibalik ang pangutana. Nasa'y mabasa nga ang Domingo gisugo. Nasa'y mabasa nga ang Domingo ipabalaan. So, tabla. Di sa mahulog nga tabla kay nganuman. Ato mamakita nga namay mabasa nga ang adlaw ipagpahulay balaan. Okay? Gipahulayan o gibalaan. Inisis 2:1 ngadto sa 3. Niya kung mangutana ka nga mingulo nga sa Old Testament man. Kinsa man say nagsugo nimo bulago nimong Old Testament ug New Testament? Na ba kay mabasa nga ang New Testament ibulag sa Old Testament? Wala kay mabasa niya na. Kung si Pablo mo ipasulti igsoon, sa panahon ni Pablo, wala pa yung New Testament, wala pa natigom ang New Testament. Pero si Pablo, wa magtawag sa Old Testament nga Old Testament. Ang tawag ni Pablo, ang tibuok nga kasulatan, ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan, gituga sa Dios may kapuslanan sa pagtudlo. Asa gituga, ngadto sa tao. Nang anong imo man ang bulago ng Old Testament, New Testament, tugod kay nalipat ka ng word nga Old o New? Actually, wala kay mabasa sa kapitulo, bersikulo, unsang libro ha, nga ang Hinesis ngadto sa Malakay gitawag og Old Testament. Wa sad kay mabasa nga ang Mateo ngadto sa Revelation gitawag og New Testament. Boy no ato sang bugtuon, kaya doon na tay caller, go ahead, palihog, pangutana. May hapon, Pastor, no? Maayong hapon usab kanimo igsoon. Nalong may koan, clarification sa ako ang bahanan, no, Pastor? Sige, palihog igsoon. Koan, kanang, katupitong si Jesus, iba, gilansang siya sa cross. Mhm. Then, kanang, ningon to sa siyang apostoles nga, Maria, nga, ayaw ko hikapa, kay wala pa ko kaadto sa ako ang amahan. Mm. Then, ingon din siya sa iyang Kang Simon, nga hikapa akong kamot para ikaw makatuo. Mm. Kung sa may, ang ako ano pa sila, kung Maria mapag-ingon niya ngayon sa ako hikapa, wag siya kadto sa langit. Okay. So, Kunya katong Kang Simon, nakadto na siya to, pero 40 days naman ka siya na sa libutan na nagsuroy-suroy. okay. So, mutubag na ko igsoon. Okay, kana imong gina-refer mao ang Juan kapitulo 20 bersikulo 17. Ang gingon ini sa 20:17, si Jesus mingon kaniya, ayaw ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan, apan adtua ang akong kaigsuonan ug suginli sila nga musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan nga akong amahan ug ang inyong akong Dios ug inyong Dios. So dini nga punto igsoon, usa ni kapag pamatuod nga sa panahon sa paglangsang ni Kristo ug namatay si Kristo ug nabanaw si Kristo, wala pa siya nakasaka sa amahan. Usa kani ka pagpamatuod nga kadtong kawatan didto sa Kalbaryo sa cross nga gisaaran niya nga karon dadong ko ikaw sa paraiso, dili nga ora mismo nga dala siya sa paraiso. Naa pa to si yuta gisaaran ni Ginoong Hesus nga panahon adunay panahon sa pagkabanhaw. Now, mudagan na sadta sa imong giingon nga mahitungod atong giingon nga ayaw anang pagkadili matinuhoon, kung dili magnutuo ka, imo nang makit-an igsuon dinhi sa gitawag nato sa kan Tomas to na refer ni unsay may imong giunahon na igsoon asa to ga refer. To imong giingon nga naghikap nga gitawag nato og idunol imong kamot. Katong didto kang Filipe? Ha? Oo. Kang Pilipi nga imong ibut pasabot nga gitawag nga ayaw anang pagkadili matunuhon unya sa dihang gitunol ni Pilipi ang iyang kamot ningon des Pilipi Ginoo ko og Dios ko. Okay? So ingani igsuon niana nga mga punto paingon dito sa pikas nga punto wala explanation nga gibutang diha nga anang panahonan nakasaka si Kristo sa langit o anang panahon na wala pa nakasaka si Jesucristo sa langit, usa lang na siya ka mga bersikulo igsuon nga ang sa pikas nagpamatuod nga katong kawatan sa cross wa pa gito nakasaka sa langit. Og mahitungod usab didto sa pikas nga bersikulo nga giignan siya nga ayaw anang pagkadili matinuon idunol imong kamot unya
paghikap sa kilid nga adunay bangag ningon siya Ginoo ko og Dios no. Gikan na diha kita kutob igsoon ang ato explanation. So adunay implication, ang uban adunay implication nga nakaadto siya sa langit. Ang uban moingon usab nga wala pa pero ang ato ani, ang importante igsoon mo ni nga si Jesus Christ nagpakita nga usa ka gamhanan, usa ka Dios, usa ka mangluluwas alang diha sa iyang mga apostoles. Go ahead, Igsoon. Padayon, Igsoon. Salamat, Pastor, sa clarification, no? Okay. Napakailain pang utana? Napapadisa. Okay, padayon palihog. May hapon, Pastor. May hapon usab diha imo Igsoon. Okay. Kaya, matanong ako, Pastor, babalik sa Juan Bautista. Diba, nag-iingon man si Jesus Christ nga siya si Elias. Okay. O, tingin po si Juan nga, dili siya si Elias. Ano kuha na Pastor, nga Ka nag-refer nga bersikulo Igsoon aron makita og maklaro na to. nalimot mong kuha. Kay dini magud sa Mateo 16, same man gud siya nga question ang nahatag Igsoon. Kung imong tan-awon dinhi sa Mateo 16, bersikulo 13, no? Bisag sugod ta dinhi sa gitawag nato og 13. Og sa pag-abot ni Hesus sa kayutaan sa Cesarea ni Filipo, ang iyang mga tinun-an gipangutanan niya nga nag-ingon, sumala sa sulti sa mga tao, kinsa man kuno ang anak sa tao. 14. Og sila miingon kanila, ang uban nagaingon nga si Juan Bautista. Kuno, ang uban nag-ingon nga si Elias kuno. Ang uban nag-ingon si Jeremias kuno. Og ang usa sa mga propeta, og siya miingon kanila, apan kamo unsa may inyong isulti kinsa man ako. Si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios. So pero sa panahon usab dinhi sa Mateo 3 tong akong gibasa ganina, tin-aw man sad nga nasabtan ni Juan Bautista nga ang gitawag nato nga gisgutan dito sa Isaias 40 bersikulo 3 nga andamon ang dalan nag-refer usab kang gitawag nato og Jesus Christ. So sa ato pa mitakdo ang pagpamatuod ni Juan Bautista og mitakdo usab ang pagpamatuod sa apostoles didto sa Mateo 16 bersikulo 13 ngadto sa 15. Padayon Igsoon. Okay na, Pastor. Salamat. Okay na ka nga tubag na wala kay follow up. Okay na, Pastor. Okay, dagan salamat sa imong pangutana Igsoon. Wala na ilain. Okay? Niya dinhi si Rimrim Montiliano, mayong hapon Pastor, watching from Ormoc City. Okay, niya usab dinhi si Nis Ondi, mayong hapon sa tanan, labi na kanimo Pastor, nagsugod gyud mi ani nga programa diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Okay? So, daghan salamat niya na Igsoon. Diri ta balik sa pangutana ganina, mahitungod sa gikan kang Las Marias Fabro. Good evening Pastor, sala ba ang pagsuot og mahalalon nga lahas? Pwede ba kuno siya mangayo og bersikulo? Unang bersikulo Igsoon, unang Timoteo kapitulo 2, no? Aton tan-awon, unang Timoteo kapitulo 2 og atong basahon kini nga mga bersikulo, okay? 2:9 aton tan-awon. Niya ang nakasulat diri. Usab nga ang mga babae magmaligdong og magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kogalingon, pinaagi sa pagpamisti nga maugdang. Kanang word nga pagpamisti nga maugdang. Okay? Dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o sa bulawan o sa mga mutya o mahal nga sapot. Kining word nga buhok nga sinalapid Igsoon. Kaniadto nga panahon sa mga Romanhon, ang babae Igsoon wala kay nila tagai og pagtagad, no? Pero ang babae ilang gidayan-dayanan, meaning to say, makita nimo unsay status sa iyang bana pinaagi sa pagdayan-dayan sa babae kay butangan nila og mga bulawan ang buhok nga mga sinalapid. So meaning to say, 7 minutes na lang nabili, no? Meaning to say Igsoon nga gitawag nato
extravagant kayo. Muna nga si Pablo nagtambag nga ang suot nato kanang simple, no? Maugyang, okay? Dili ingon nga makapagawas ang garbo sa isa ka tawo. Okay? Sunod, niyagi ni Jess. Kung dili pinaagi sa mga maayong buhat, ingon nga mo'y angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagka-Diyos nun. Okay? So muna nga gitawag nato og usa ka bersikulo ug ato sa tanaw ni igsoon ang gitawag nato og lahi na sad nga bersikulo aron atong makita. Okay? Unang Pedro kapitulo 3, bersikulo 3 ug 4 nag-ingon, himoa nga ang pagpaanyag ninyo sa inyong kagalingon dili anha sa inyong dayag nga panagway pinaagi sa pagsalapid sa buhok ni pagdayan-dayan sa mga alahas nga bulawan o sa pagsulob sa hamiling bisti. Pagdayan-dayan sa alahas sa imong lawas nga mudala ngato sa dagko kay nga mga garbo. Unsahay nadaday segregation sulod sa church. Kini dinhi dapita para na is mga class A nga mga membro, dinhi dapita class B nga mga membro, diha class C ra na siya mga membro. Tungod kay sa class A imo makita nagdayan-dayan sila og mga alahas. So meaning to say jewelry. Imo makita igsuon nga mugawas ang garbo sa usa ka tawo nga gitawag o tanawa ang akong status mas labaw akong status kay sa imuha. Waon gina siya. Maayo ana siya magpuyo ta nga gitawag nga ang ato nga gipatahom nato kining mahalalon nga mga butang dinhi sulod sa ato nga gitawag nato og kasing-kasing. Katapusan atong tubag ani nga pangutana gikan kan Jerica Atis. Good afternoon, Pastor. Ako pangutana sumala sa unang Korinto 3:17 unsa pa may laglagon sa Dios kung kini gilaglag na sa tao. Please explain. Okay, adita sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17 nga iya nga gipadala no gikan sa Facebook. Okay, unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Arong masabtan nato ang 17, sugdan nato sa pagbasa dinhi sa gitawag nato og 15, no? Ug kung ang buhat ni bisan kinsa masunog ranan siya makagahom sa kapildihan apan siya maluwas og sa bisan nga daw nag-agi siya latas kalayo. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagpuyo diha sulod ninyo? Kunya pag-bersikulo 17, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo mao kamo. Kanang word kamo wala mag-refer sa usa ka tawo. Okay? Kung imong basahon ang tibuok kapitulo 3, wa magisgot ig kaon sa baboy, wa magisgot og unsang mga kaon. Nagisgot igsuon og kagubot sulod sa iglesia. No? Ang unang Korinto igsuon kung imong tan-ang masabot nimo adunay problema sa iglesia sa Korinto, adunay pagbahin-bahin ug napadayag na siya nga eksplikasyon dinhi sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 12. Adunay nagpahayag diri sa galaing pagkasulti. Ang matag usa kaninyo magakanayon kuno ako iya ni Pablo, ako iya ni Apolos, ako iya ni Sipas, ako iya ni Kristo. So adunay pagbahin-bahin sulod sa iglesia sa Korinto. Muna nga sa dihang nagbahin-bahin sa iglesia sa Korinto, niingon si Pablo, wa ba mo mahibalo nga kamo templo sa Dios? Kanang word nga kamo igsoon nag-refer na sa corporate body. Wa nang mag-refer og sa katao, corporate body which is the church. Wa ba mo kabalo nga kamo templo sa Dios? Kamo, meaning ang membro sulod sa iglesia. Kung adunay mo laglag sa templo sa Dios, kini siya laglagon. Sa unsa nga paagi nga ang templo sa Dios nga mao kita malaglag. Pinaagi sa mga bakak nga pagtulunan. Pinaagi sa pagbahin-bahin sulod sa iglesia. Pinaagi sa pagbahin-bahin nga dili mo sunod sa organisasyon sa iglesia, magtuman sa iyang gusto, magtuman og magbuot sa iyang doktrina. Ang iglesia nagisgot ng, say for example, ang iglesia nagisgot ng walay problema ang pato pero ipamugos gyud. Nagbahin-bahin ka sa iglesia, mag-away ang iglesia tungod sa imuha. Busa ingon siya dinhi sa bersikulo 17 dayon. Wala untay bisan kinsa, okay, 17, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios og siya pagalaglagon sa Dios, kay imo namang gibahin ang templo sa Dios. Okay? So morning nga pagka 18 nag-ingon siya, wala untay bisan kinsa nga maglimbong sa iyang kagalingon kung aduna kaninyo'y magadahom nga siya manggialamo ni ining kapanahona karon nakapabuang unta siya aron mahimo siyang manggialamon. So ingani igsuon,
kung adunay tao nga mo'y hinungdan sa pagbahin-bahin sulod sa iglesia, pinaagi sa bakak nga doktrina, pinaagi sa mga garbo nga nangaway sa atong organisasyon, nangaway sa atong mga leadership, unya nagbahin-bahin sulod sa iglesia, imong gihugawan ang templo sa Dios. Mao ni ang context sa unang Korinto 3:10. Kung imong tanawa na maghisgot og kaon, ang uban naggamit ana pero secondary interpretation, but the primary interpretation igsoon wa ni maghisgot og kaon, naghisgot kini og pagbahin-bahin sulod sa church, sulod sa templo. Kung adunay magbahin-bahin ining templo ha, laglagon sa Dios. Mo kini nga context ang unang Korinto 3 kay si Pablo adunay problema sa pagbahin-bahin sulod sa church. Mo magani nga kung mahimo igsuon nga kung adunay mga pangutana iagi sa sakto nga procedure, dili ta magbutbuot sa ato nga kagalingan nga mga gidamdahom og mga pamaagi. Bueno, daghang salamat niya igsuon. Niya din si Rajiv Kiven V. Saginhon, hi Pastor, watching from Maramag, Bukidnon. Niya din si Delia Silvano, I'm watching. Niya din si Dayan Vacalares, I'm watching. Okay, Sister Dayan, mayang hapon kanimo, pariha tag apelido. Okay? Niya sab din si Sir Dags, I'm watching. Yola Enoch, hello from Dubai, Pastor. Ayan Angelio, Ayan Binaraw. Niasab din si Aser, si Sona, mayang hapon sa mga si Sona, ilabi na nga na diya sa Lasdak, no? Los Angeles 70 Adventist Church. Mayang hapon usab ni John Cabahal, no? John, mayang hapon diha kanimo og tanan usab sa atong church pastor usab diha. Mayang hapon usab ni Yanix Kiamko. Brother Yanix, daghan salamat. Okay, og niasab din si Sidren Agig. Okay, nagsingyas na nga ato nga kauban din sa studio. Nakabsa na magita sa atong panahon igsoon. Ginhilaman sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager og sa amo usab communication director og sa media ministry director sa division kini si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya napakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay nga mabuhi. Magambo ta. Di pa ta magampo ako igreet ang ato nga taga North Central Mindanao Conference ang ato presidente Pastor Eliezer Bacos o ato Executive Secretary Ramon Morente o usab sa ato nga Treasurer Sir Benjamin Mendez. Kay magamputa, daghang salamat o Dios sa imong pakig-uban, daghang salamat sa imong gugma og panalangin. Among gikalipay ang imong pakig-uban nini nga kapunon. Salamat sa balang espiritu nga imong gipadala, Lord. Ako nagaampo sa pinasahi alang sa mga kaigsuon ng OFW nga nasa tanang aping sa tibok na kalibutan. Ako nagaampo nga ikaw magaamping sa ilang nakagalingon, magapanalangin sa ilang kamot, samtang sila nagapaningkamot aron mabuhi ang ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Panalangin usab ang ilang pamilya dinhi sa Pilipinas nga malayo sa disgrasya, balatian o bisag unsa nga pamaaging istar sa yawa, kun dili magbinuotan sila tungod og alang sa ilang ginikanan nga naa karon sa abroad. Ako nagaampo sa Dios alang sa tanang nagbalatian nga nakaroon sa ospital o bisan pa man sa panimalay. Mi nagaliupo nga ikaw magapanalangin sa tambal nga ilang gitumar nga mahimo kining instrumento ngadto sa hinanali nga pagkaayo. Daghang salamat o Dios sa pagdungog sa mong pag-ampo. Amo ni ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.